Sumay nitong pagtulis sa og paglogo sa katindiras tindahan ang suspek nga sabog pa sa Cebu atol sa tabog ipasaka na og kaso. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes ba, pasado alas 2 karong hapon gipasaka nagkaso si Fraim Fructuoso diri sa Cebu City Prosecutor's Office. Matud ni SPO2 Janice Tamayo, Women's Desk sa Cebu City Police Office, nag-atubang si Fructuoso og kasong rape with robbery gumikan sa paglugod sa 17 anyos nga tendera ug sa susamang higayon gitulis usab ang personal nga gamit niini nga kwarta ug cellphone. Laing robbery case usab ang gipasaka sa tag-iya sa tindahan batok ni Fructuoso nga iya sab gitulis ang halin niini nga gibada-banang moabot sa 10,000 pesos. Ang 17 anyos nga biktima bab hugot gyud ang baruganan ug dili gyud mosibog sa kaso nga iyang gipasaka batok sa suspect nga way puangod nga naglugos kaniya. Ang suspect nanulis sa maong tindahan sa Barangay Lahog gumikan kay giingong nakwangan sa iyang gisuyop nga shabu. Apan wa matagbaw milugos sa tendera ni atong Huwebes sa buntag. Ang suspect nga dakpan na hinuon sa hot pursuit operation sa kapulisan didto sa lungsod sa Tabogon kagahapon. Way girekomendar nga piyansa sa maong kaso. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.